Konnichiwa minasang, welcome sa akong channel, Eric's Nihongo Lessons. Hinapon tabay, niining lisuna atong i-conjugate ang usa ka mu-ending verb, ang nomu o muinom sa uskagatos nga lain-laing verb conjugations na ato nang natuki sa mga miaging leksyon ug gamit kay pangadlaw-adlaw nga hinapon. Kung kamao ka gani mo conjugate sa nomu, maka-conjugate ka nagbisag unsang mu-ending verb. Kini ang ikaduha sa upat ka parte ug diri atong tukion ang conjugation numero 27 hangtod 50. Yoroshi desu ka? Hajimemashou. Gikan sa leksyon 35 hasta 110 atong nakatunan sobra sa uskagatos nga lain-laing verb conjugation nga pwede nimo gamiton sa adlaw-adlaw nga hinapon. Og kining lisuna musuma total ni ining mga konjugasyona pinaagis pag-conjugate og usa ka verb lamang. Ang atong verb karon kay usa ka mu-ending verb, nomu o muinom. Ang mga laing-laing conjugation kay mogamit sa dictionary form, nomu, te form, nonde, conjunctive form, nomi, ang plain negative non-past form, nomanai, ug ang plain past form, nonda. Niining puntuha, dapat kamao na ka mo-conjugate og bisag unsang mu-ending verb niining mga basic forms. Kung di pagani, palihog bansaya una paagi sa pag-review sa leksyon 28. Kining video ha, mutuki niini mga konjugasyona ug mohatag og usa ka ehemplo nga sentence kada usa, gikan sa numero 27 hangtod 50. Ato mga conjugations kay mubuhat usahay, paghatag og tambag o suhestyon, pag-ekspresar og abilidad. Laing-laing conjugation nga mo-ekspresar og duha ka aksyon nga nagdungan o samtang. Panahon sa pagbuhat, mga pangalitan, kinahanglan mo buhat, nagkadugay og buhat, nagka-nanto ka, ug ang ika-50 kay ang pagpalabi og buhat. Niining higayuna kung pwede kong mohangyo kaninyo, kung pwede mong makatabang kanako para mas masayon pa ang akong paghimo og mga libreng videos sama niini. Pwede mong modonar bisag pila pinaagi sa PayPal, Eric's Nihongo Lessons. Ang Eric's kay ERICS Y' Nihongo Lessons. Ang link anaa sa sod sa description box. Niju nanabang, mubuhat usahay. Ang formula kay ru koto ga aru. Ru koto ga aru nga gituki nato sa leksyon 55. Muinom usahay. Nomu koto ga aru. Nomu koto ga aru. Usahay, muinom kog kape inig pamahaw. Asa gohan ni kohi o nomu koto ga arimasu. Asa gohan ni kohi o nomu koto ga arimasu. 28 bang, tambag og suhestyon. Ang formula kay ta ho ga i. Ta ho ga i. Leksyon 56. Pwede po nato gamiton ang ru ho ga i pero huyang kini paminahon og mahog nga suhestyon. Diri atong gamiton ang mas kusog nga tambag ang ta ho ga i. Mas maayong moinom. Nonda ho ga i. Nonda ho ga i. Mas maayong moinom og init nga tsaa paghumag paniudto. Hiru gohan no ato ni atsui ocha o nonda hou ga ii desu. Hiru gohan no ato ni atsui ocha o nonda hou ga ii desu. 29 bang, tambag og suhestyon gihapon apan sa negatibo. Mas maayo di mobuhat. Ang formula kay nai hou ga ii. Nai hou ga ii. Leksyon 56 gihapon. Mas maayo nga di mo inom. Nomanai hou ga ii. Nomanai hou ga ii. Mas maayong di mo inom og alcohol kay di kini maayo sa panglawas. Kenkou ni yokunai no de osake o nomanai hou ga ii desu. Kenkou ni yokunai no de osake o nomanai hou ga ii desu. 30 bang, abilidad, long version. Ang formula kay ru koto ga dekiru. Ru koto ga dekiru. Leksyon 57. Makainom. Nomu koto ga dekiru. Nomu koto ga dekiru. Kusgan is Miss Hayashi. Makainom siya daghang kaayong Japanese sake. Hayashi-san wa tsuyoi desu. Takusan no osake o
飲むことができます。林さんは強いです。たくさんのお酒を飲むことができます。 31 bang, abilidad gihapon pero shortcut. Ang formula para sa mga last hiragana changing verbs sama sa nomu kay ang katapusang hiragana usbon ngadto sa e-series. Busa ang mu mahimong me ug kabitan og ru, meru. At o kining gi-explika sa leksyon 57. Makainom, nomeru, nomeru. Pareho gihapon nga sentence, kusganis Miss Hayashi, makainom siya daghang sake. Hayashi-san wa tsuyoi desu. Takusan no osake o nomemasu. Hayashi-san wa tsuyoi desu. Takusan no osake o nomemasu. 32 bang, samtang. Gamito nato ning konjugasyon na sa samtang kung usa ra ka tawo nagbuhat sa duha ka aksyon nga gidungan og himo. Ang formula kay conjunctive form sa verb plus nagara. Leksyon 58. Samtang mag-inom, nominagara, nominagara. Sa party, samtang nag-inom siya beer, nagkanta po siya karaoke. Kare wa party de biru wo nominagara karaoke o utatte ita. Kare wa party de biru wo nominagara karaoke o utatte ita. 33 bang, samtang gihapon apan ang gisamtang diri usa ka estado. Ang formula kay tamama, tamama. Leksyon 59. Samtang nag-inom, nondamama, nondamama. Ang akong anak nga laki kay mo inom og tubig gikan sa ref unya biyaan ras lamisa. Musko wa reizouko no omizu o nonda mama teiburu ni hochi suru. Musko wa reizouko no omizu o nonda mama teiburu ni hochi suru. 34 bang, balik kini sa numero 33, samtang wa nagbuhat. Estado gihapon kini, estado nga wa nagbuhat. Ang formula kay naimama, naimama. Leksyon 59 gihapon. Samtang wa nag-inom, nomanay mama, nomanay mama. Ang mga ngilngig nga marathon runners kay makalahutay og dagan sobra 2 oras nga way inom-inom bisag unsa. Yushu na marathon senshu wa nani mo nomanai mama 2 jikan demo hashiri tsuzukerareru. Yushu na marathon senshu wa nani mo nomanai mama 2 jikan demo hashiri tsuzukerareru. 35 bang, samtang gihapon. Kining konjugasyon na mao'y gamiton kung ang duha ka aksyon nga nagdungan kay gibuhat sa mga lain-laing tao. Ang formula kay teiru aida o teiru aida ni. Leksyon 60 kini. Samtang nag-inom, nondeiru aida o nondeiru aida ni. Samtang nag-inom kog tequila sa baybayon, may gwapa nga miagi. Boku ga kaigan de tequila o nondeiru aida ni bijin ga tori kakatta. Boku ga kaigan de tequila o nondeiru aida ni bijin ga tori kakatta. 36 bang, samtang wa pay mubuhat. Lahi ra sa numero 34 kay dili kini estado. Ang formula kay nai uchini, nai uchini. Leksyon 60 gihapon. Samtang wa pa mo inom, nomanai uchini, nomanai uchini. Samtang wa pa ko'y bisag unsang tambal nga gitumar, mukaon kog lami ug mo enjoy ko sa akong kinabuhi. Iron na kusuri o nomanai uchini, oishii mono o tabete jinsei o tanoshimu. Iron na kusuri o nomanai uchini, oishii mono o tabete jinsei wo tanoshimu. 37 bang, sa hinapon adunay sa panahon nga mobuhat na. Wa pa buhata pero buhato na. Ang formula kay rutoki, rutoki. Leksyon 61. Sa panahon nga hapit na mo inom o inig-inom na. Nomutoki, nomutoki. Inig-inom og tequila, tilapi ang asin sa imong kamot, imna ang tequila, unya supsupa ang limon.
テキーラを飲むとき、塩を手から舐めて、テキーラを飲んで、レモンを吸う。テキーラを飲むとき、塩を手から舐めて、テキーラを飲んで、レモンを吸う。38 bang, sa panahon nga nagbuhat na, ang formula kay teiru toki. Teiru toki, leksyon 61 gihapon. Dihang nag-inom, bali nagpadayon ang akong pag-inom. Non-deiru toki. Non-deiru toki. Isirbi na mo ang lain-laing sumsuman dihang nag-inom og alkohol ang mga customer. Okyak samaga o sake o non-deiru toki, ironna o tsumami wo dashimasu. Okyak sama ga o sake o nondeiru toki, ironna o tsumami wo dashimasu. 39 bang, sa panahon dihang maupag yung pagkahuman og buhat. Ang formula kay tatoki. Tatoki, leksyon 61 gihapon. Dihang nahuman na og inom. Nonda toki. Nonda toki. Pag humag-inom sa tequila shot, supsupon ang lemon wedge. Tequila o nonda toki, lemon wedge o suimasu. Tequila o nonda toki, lemon wedge o suimasu. 40 bang, kini ang una sa mga conditionals, kung o inigbuhat. Gamiton ta ang ruto kung ang atong kondisyon na hilambigit sa matematika, lohika, ug mga natural nga mga panghitabo. Gituki tani sa leksyon 62b. Kung o inig-inom, nomuto. Nomuto. Kung mo inom kag alkohol, malipong ka. O sake o nomuto, atama ga fuwa-fuwa ni natte shimau. O sake o nomuto, atama ga fuwa-fuwa ni natte shimau. 41 bang, mao ni negatibo sa miaging conjugation kung di mobuhat. Ang formula kay naito. Naito, leksyon 62b gihapon. Kung di o inigdi mo inom, noma naito. Noma naito. Kung di ka mo inom og tambal, di ka maayo. Kusuri o noma naito, kimi wa naoranai. Kusuri o noma naito, kimi wa naoranai. 42 bang, kini ang ikaduhang conjugation sa conditional. Kung o inigbuhat, ato kining gamiton kung ang atong sentence usa ka hangyo, pagmandar o pagdesisyon kung unsay buhaton. Ang formula kay tara. Tara. Gituki tani sa leksyon 62c. Kung o inig-inom, nondara. Nondara. Kung mo inom kag alkohol, mas maayo mo uli ka magtaksi. O sake o nondara, taxi de kairu hou ga ii. O sake o nondara, taxi de kairu hou ga ii. 43 bang, ang negatibo sa miaging conjugation kung di mobuhat. Ang formula kay nakattara. Nakattara, leksyon 62c gihapon. Kung dili o inigdili mo inom, noma nakattara. Noma nakattara. Kung di ka mo inom og alcohol, pwede ka mo order og mocktail. O sake o noma nakattara, mocktail ga chumon dekimasu. O sake o noma nakattara, mocktail ga chumon dekimasu. 44 bang, ang ikatulo ka conditional kay gamiton kung ang impormasyon nagagikan sa nagsulti. Muranig, abini mo ba? Para sa last hiragana changing verbs, ang katapusang hiragana sa dictionary form usbon ngadto sa e-series. Busa ang mo ending sa nomo mahimong me plus ba. Me ba. Leksyon 62d kini. Kung o inig-inom, no me ba. No me ba. Kung miinom siyag tambal, siguro maayo na unta siya karon. Kanojo wa kusuri o nomeba. Ima wa mo nauteta desho. Kanojo wa kusuri o nomeba. Ima wa mo nauteta desho.
45 bang ang negatibo sa miaging conjugation kung dili o inigdili mubuhat. Ang impormasyon gikan sa nagsulti. Ang formula kay ang nay form mahimong nakereba. Nakereba. Leksyon 62D gihapon. Kung dili o inigdili mo inom, no mana kereba. No mana kereba. Kung wa siya mo inom og tambal, siguro may sakit pa siya karon. Karewa kusuri o nomanakereba, ima mo mada byoki datta desho. Karewa kusuri o nomanakereba, ima mo mada byoki datta desho. 46 bang mao ni ikaupat nga paagis pagporma sa kondisyonal ug gamiton ning konjugasyon kung ang impormasyon gikan sa naminaw. Muranig kung matod nimo ba, kung maisulti nimo ba. Ang formula kay full conjugation sa verb plus nara. Nara. Gitutukan ta ni seleksyon 62E. Kung o inig-inom, matod nimo ba? No mu nara. No mu nara. Kung mo inom kag antibiotics, sama sa imong sulti, kinahanglan kag resita sa doktor. Kousei bushitsu o nomu nara, ishi no shohousen ga hitsuyou desu. Kousei bushitsu o nomu nara, ishi no shohousen ga hitsuyou desu. 47 bang negatibo sa miaging conjugation kung o inigdi mubuhat. Ang impormasyon nagagikan gihapon sa naminaw. Ang formula kay nay form sa verb plus nara. Nay nara. Leksyon 62E gihapon. Kung o inigdi mo inom, matod nimo ba? No manay nara. No manay nara. Kung di ka mo inom og tambal, sama sa imong sulti ba? Basig di ka maayog dali. Kusuri o no manay nara, sugu ni naoranai deshou. Kusuri o nomanai nara, sugu ni naoranai deshou. 48 bang kinahanglan mo buhat. Adunay mga napo nga paagis pag-conjugate niini sama sa atong pag-eksplikar sa leksyon 63 apan ang atong gamiton diri kay ang nakute wa ikenai. Nakute wa ikenai. Kinahanglan mo inom. No ma nakute wa ikenai. No ma nakute wa ikenai. Kinahanglan nimong imno ning antibiotic sud sa napo kaadlaw. Kono kousei bushitsu wa 10日間で飲まなくてはいけない。この抗生物質は10日間で飲まなくてはいけない。49bang nagkadugay og buhat nagkananto ka. Ang formula kay baruhodo. Baruhodo. Leksyon 64. Nagkadugay og inom, nagkananto ka. Nomeba nomu hodo. Nomeba nomu hodo. Sige kag inom og tsaa, magsige pod og kahamis imong kutis. O tsa o nomeba nomu hodo, hada ga kirei ni naru. O tsa o nomeba nomu hodo, hada ga kirei ni naru. 50 bang mupalabi og buhat. Ang formula kay conjunctive form sa verb plus sugiru. Sugiru. Leksyon 65. Mupalabig inom. Nomisugiru. Nomisugiru. Tungod kay bati sa panglawas, ayaw palihog og palabig inom og alcohol. Kenko ni warui kara osake o nomisuginai de kudasai. Kenko ni warui kara osake o nomisuginai de kudasai. Atong sumahon ang mga conjugation nga atong gituki niining video ha. Mubuhat usahay, paghatag og tambag o suhestyon, pag-ekspresar og abilidad, lain-laing conjugation nga ma-ekspresar og duha ka aksyon nga nagdungan o samtang. Panahon sa pagbuhat, mga pangalitan o conditionals. Kinahanglan mo buhat, nagkadugay og buhat, nagkananto ka, ug ang ika-50 kay ang pagpalabi og buhat. Sa sunod nga video, din ato gyapon i-conjugate ang kaku atong gamiton ning mga konjugasyon na. Paghatag og pagdawat og aksyon.
dili na mobuhat. Tukuro, pagtukoy og punto sa panahon. Pag-ekspresar og tumong, mga desisyon, pagtag-an og probabilidad, og ang pseudonouns nga hazel, dapat lang, wake o rason, og noni og keredomo nga mo ekspresar og pagsukwahi. Kung gusto kang modonar, bisag pila lang, aron makahimo patag mas daghang video sama niini, i-click ang PayPal link sud sa description box ug sa gamang donation nga $10, pwede kong mopada nimo og summary sheet diin ang kining mga 100 nga conjugations akong gilista, kuyog ang ilang mga formulas aron dali ra nimong ma-memorize. Aduna po tay mga exercise sheets bahin sa ubang mga leksyon aron mo paligon sa imong pagtuon. Imili lang ko ug akong ipadani mo ang imong gusto. Kung exercise sheet gani, ako mismo mo check sa imong mga answers ug mohatag kanimo og personal feedback. Salamat kay sa imong suporta. Yoroshiku onegaishimasu. Kung arisgado ka gyud makaton og hinapon, importante kay mag-practice adlaw-adlaw. Paggahin og panahon. Kung nagsakay ra tas jeepney nagwatch traffic, patubang sa trabaho ug naglingkod ra sa sakyanan, ug break time nimo sa trabaho, balik-balikig paminaw ug pagtan-aw ning ako mga training videos. Ang akong video series giplano para ligon ang imong pundasyon sa pag-estudyo sa hinapon aron ka mabansay ug ma-fluent. Ayaw og kalimti pag-like, share ug subscribe. Nihongo no benkyo ni gambatte kudasai. Otsukare sama deshita.